igsuon ang mga pamaagi nga din mawagtang ang garbo. Ikatulo, igsuon imong isulob si Kristo sa imong kinabuhi. Imo siyang gayahon, imo siyang awaton. Himuon nimo siya nga siya mao'y sumbanan sa imong mga lakang. Siya mao ang imong tumbanan sa imong mga tiil. Ug unya igsuon sa imong pagtunob, subay siyang mga lakang, igsuon makabut nimo ang pagkamapainubsanon, nga din ikaw mahimong ulipon sa iyang gingharian ug mahimo ka nga magmasinugtanon bisan hangtod sa kamatayon. Matod pa ni Apostol Pablo, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo, apan ang kamatayon mao'y pagdaog. Muna ang buti pasabot ni Apostol Pablo, nga diin ang iyang pagkinabuhi, iyang gisunod si Kristo, ug matod pa niya sa iyang dasig sa Pilipos Kapitulo 2:5 sa gikaingon ko na, nga batunad nato kini nga klase sa hunahuna. Kay ang garbo igsoon na sa hunahuna sa tao. Magunahuna siya nga maalam siya, magunahuna siya nga mas labaw siya sa uban, magunahuna siya nga siya ra insakto, magunahuna siya kay magulang siya nagiti sakto, magunahuna siya kay unsa pa nga degree nga nahuman sa iyang kinabuhi, igsuon dili na siya pwede. Besan pag mayor o presidente ka sa atong nasod, igsuon batuni ang unahuna nga sama kang Kristo sa pagpaubos. Kay si Kristo dili presidente, Dios siya nga nanaog gikan sa langit aron maghatag kanato og usa ka sumbanan diha sa pagpaubos, nga di ay ang tao igsuon magbaton diha sa hunahuna nga diin siya ulipon, diin sulugoon. Nang usahay magigsunan diha sa atong simbahan, adunay mga Kristohanon nga sig bagulbol nga siya ray sig panilhig, siya ray sig panghinlo sa simbahan. Ayaw na lang bagulbol, hunahuna si mong kaugalingon, igsuon nga ikaw ulipon sa Dios. Ulipon ka nga pinalit sa iyang dugo. Usa ka kaulipon nga unta way kagawasan kanimo. Apan ang Dios bisan pa niya nga gipalit kaniya, apan siya naghatag kagawasan kanimo nga mahimo kang gawasnon sa imong pagkaulipon. Mo sa hinumdumi, hunahuna isulob si Kristo sa imong kinabuhi ug magbaton ka sa iyang hunahuna. Magbaton ka sunod sa subay sa iyang kabalauran sa diha nga ikaw igsuon mga lagad sa iyaha, batunan nimo ang iyang kabalauran nga diin igsuon sa imong kinabuhi, makahatag kanimo og dako kaayo nga kaayuhan kung wad-on nimo ug wagtangon nimo ang garbo. Pipila ka butang atong gisulti igsuon nga diin pamaagi nga mawagtang nimo ang garbo, hunahuna nga ikaw ug ako mamatay kitang tanan padulong sa kamatayon. Ug hunahuna nga ang uban mas labaw ka nato og igsuon og higala nini nga adlaw isulob si Kristo sa imong kinabuhi. Timani ang akong pagtulunan nga gihatag kaninyo igsoon nga gikan sa balaang kasulatan. Ako ning ginasulti sa atong programa karon aron nga sa inyong kinabuhi nining adlaw makadesisyon ka, hinumdum ka nga sa imong kinabuhi igsoon karon nagkinahanglan kag Kristo sa imong kinabuhi aron mawagtang ng garbo, mawagtang ng usa ka garbo nga naa sa imong kinabuhi karon. Nga muna hinungdan nga maglisod ka sa pag-adto sa langit, maglisod ka sa pagsulod sa iyang gingharian tun kay naa ang garbo. Usa nini nga adlaw mga igsuon, atong kipasalamatan ang Ginoo nga siya naghatag kanato og usa ka nindot kaayo nga programa diin kini igsuon adunay mga pangunahuna ug mga panglantaw nga diin usahay makapaluya sa atong nahuna nga dili sayon ni nga trabaho sa samang inaning paagi igsuon apan ako nalipay nga ang Ginoo naghatag og kahigayunan nga kining maong programa igsuon mahimugso dalan ni Hesukristo aron sa paghatag sa serbisyo ngadto sa ato mga igsunan nga tuwa karon sa ubang nasod, no, nga pinaagi sa ilang mga Facebook igsuon, YouTube, sa ilang mga cellphone igsuon, makahimo sila sa pag-subscribe nini sa paglantaw nini, pagpaminaw nga diin igsuon og higala kumusta sa imong pag-abroad karon. Tungod ba kay aron ang imong nahuna nga mahawas ka sa kalisod o kaha dinala sa imong garbo mi-abroad ka kay aron nga mahimong tiles imong balay, pag uli nimo dako imong balay unsa igsuon og higala. Sultihan ko ikaw
sa imong pagpaningpalad diha sa laing nasod sumala sa balaang kasulatan, wala ka kahibalo kung unsay dangatan sa imong kinabuhi, daog-daogon ka diha sa imong agalon o kaha mga kaigsunan ang imong asawa nga imong gibiyaan sa Pilipinas o nangita naglaing kauban o kaha ikaw asawa karon nga naa karon sa ubang nasod ang imong bana nangita pug laing kauban, pagkadaghan igsuon sa mga panahon nga inana ang dangatan. Pero akong dasig sa matag usa igsuon, dangop ni Kristo, diha kang Kristo isulob ang iyang bisti nga mao ang iyang pagkamapainubsanon sa imong kinabuhi aron nga mahimo kang kontento sa tanang panahon sa imong kinabuhi. Matod pa sa Ginoo kaya sa balaang kasulatan, ayaw higugma ang salapi, himua nga kontento ka, malipayon ka sa tanang panahon sa imong kinabuhi. Wala ko moingon nga gina-discourage na mo nga naa sa ubang nasod karon. Gi-challenge na mo igsuon o higala diha sa Ginoo kita makabaton og tinuod nga bahandi, ilabi na kung mabatonan nimo ang pagkamapainobsanon sa imong kinabuhi. Goodbye garbo sa kinabuhi. Ato nang wagtangon igsuon, wa nay lami nga klase sa kinaya, wa nay lami nga klase sa kinabuhi nga magpaulipon ka sa garbo. Ato nang hinginlan pinaagi sa pagtuon sa mga pagtulunan diha sa balaang kasulatan. Labi na nining atong pagtulunan igsuon, pamaagi nga mawagtang nimo ang garbo, mga Kristohanon, pastor, usa ka nga klase sa pagka-Kristohanon nga usahay igsuon nagantos ka sa imong garbo ug tungod sa imong garbo nahimo ng sakit sa imong kasing-kasing, nagsakit na kag high blood kay ang imong garbo gusto nimo ang kunon ang kalibutan nya wa kay mahimo bisag unsaon nimong lupad paingog langit wa magay pako. Sa kanunay nimong ambak sige na lang hinuon ka kapiang gi-arthritis ka na, gi-high blood na hinuon ka tungod sa imong garbo nga pagpaningkamot. Relax ning kinabuhi igsuon, gawas sa Ginoo wala kay mahimo igsuon. Ako mong hangyoon sa pagsuporta ni atong programa sa kanunay dalha sa inyong mga pag-ampo o i-share ni ngadto sa inyong mga kaubanan sa imong silingan tan-aw nimo nga sila naay garbo. Ipaklik lang ni siya igsoon kay basin pa man nga pinaagi ning atong programa pagtulunan, makabaton sila sa pagpaubos og ilang hinay-hinayan pagkuha ang garbo o di lang sa ilaha kundi bisan sa ato mismo sa atong kaugalingon. So daghang salamat igsuon sa inyong sunod sa atong programa. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan ug ang Dios magahatag kaninyo og kalipay ug mauswagong kinabuhi. Mayong adlaw kaninyong tanan. Kung kamo napanalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. O subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat!